Father Aljan, Marvin, ug Mitzi, mga binati kong mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Kita karon nagatigom paghalad dining mga santos nga misa na ngayon tagbendisyon para ni Marvin ug ni Mitzi sa ilang karong adlaw sa ilang pagbugkos diha sa gugma ug magpinayloay sa maong saad nga sila mag-uban sa ilang kinabuhi hangtod sa katapusan nilang ginhawa niining mao nga kalibutan. Nangayon tagbendisyon nga hinaot-untang nga pagabubuan si Marvin ug si Mitzi sa mga grasya nga ilang panginahanglan nga mahimong malungtaron ang ilang panag-uban, isip, bana ug asawa. Anistiwa ko kayo kailan ni Marvin ug ni Mitzi, no? Pero pagkakita na ganiya while passing through the aisle, mga gwapo-gwapa man kayo ni si Marvin ug si Mitzi, no? Blessed kayo ni Lord sa higasahan ni mga pagagwapo ug pagagwapa. Unya iskot mi kaniya ni Father Aljan ug kisay mo paambit namong duha, ningon siya nga ako sa lang nga mo'y mawali, mo'y mohatag ni mong paambit. Unya tuguti ko sa paghatag ni mo nga hamubo nga saman sherry para ni Marvin ug ni Mitzi. Marvin ug Mitzi, uson ta ko nga ang iwali na ninyo karon may tungod ni mo nga purpose of marriage. Ngano man ang lalaki o babae magpakasalman. May suon tingali ang initial stage ni moingon ta nga naghigugmaay man silang duha, Father. Masin moingon si Marvin nga Father, nahigugma ko kaayo ni Mitzi, Father. O si Mitzi moingon pod nga Father, kanang I cannot stand the thought of losing kanang Marvin, Father. I cannot live without Marvin, Father. Muna nga gusto ko magpakasal niya, Father. Ang mga gugma nga gaawas-awas nga way kabutangan, tingali mo'y initial nga mo nga pagbati ni Marvin o ni Mitzi. Pagkakita ni Marvin ni Mitzi dito sa UB, while nag-teach, heart iyang mata, sa kagwapa ni Mitzi, mo na nga, ang mga love at first sight, mo'y duso o nakapalambo o dugang sa mga gugma ni Marvin nga to ni Mitzi. And gusto ko mo to nga mutuality, no? The mutual feelings, no? Si Mitzi po pagkakita sa kagwapo ni Marvin, no? Di gyud sa kaingon nga dili sa makaangay, no? Sa kagwapa, no? Nito kay smile si Marvin nga pagkakita niya ni ini. But then, brothers and sisters, unsa may purpose of marriage? Di man pingon nga atong i-underplay ang gugma, pero gugma ba lang ba? Gugma lang ba ang rason para sa ang magtiayon moanhi para magpakasal? Magpahinumdom unta ko nga sa teolohiya o gani sa atong katisismo diya sa simbahan maigsuon Marvin ug Mitzi, the purpose of marriage or the purposes of marriage, first, unity. Unity, and secondly, procreation. Munang duha ang purpose of marriage. Nganong manhiman ta o pamanhiman mo para sa pagpakasal? Una, Marvin ug Mitzi, nakigbugkos mo sa usa-usa. Kanang the bond of marriage, the ties between you, blessed by the Lord. Mo na nga una nga rason nga nung magpakasal mo tungod kay gusto mo nga magbugkos, no? Kanang bugkos nga way pagabadbad. Unya sa scrutiny ni Father Aljan diha ninyo, pangutan-on mo nga dili ang pangutana nag-ingon nga Marvin nahigugma ba kang Mitzi? Mitzi nahigugma ba kang Marvin? Dili iyon na ang tono sa pagpangutana. Ang pagpangutana, Marvin, muuyon ba ka nga mahimo kang bana? Ikaw Mitzi, mahimo man kang asawa? Musugot ba mo nga magbugkos mong duha? So the unity of marriage, mo gyud na ang purpose nga kanang ang unity nga hantod sa katapusan ninyo nga ninimong pagpuyo ninimong kalibutan, Marvin ug Mitzi, bisag asa mo maasayan nga
institusyon asa mo dapitang magtudlo, kinahanglan nga ang inyong ties hangtod sa kahangturan. Og mag-away, away lang kutob. Og magluod, luod ra gyud kutob. Og adunay gamay nga masilo, silo ra gyud kutob. Og dili gyud moabot sa punto nga magbulag. Kay ngano man, gibugkos man mo. Og ano mo pagbugkos, hinaot unta nga desisyon sa magtiayon. Og dili lamang ang unity between you, Mitzi and Marvin, dili lang kamong duha mo'y nagbugkos. Pero nasayod kita nga ang nagbugkos inyong duha, no less than God Himself, the author of every marriage. Siya mo'y nagpahiluna sa inyong panagtagbo ni ining mong kalibutan. Sa daghan-daghang pulis ni ining atong probinsya, sa daghan-daghang mga maestro o maestra sa UB, pero nganong kamo mong yung duha? Ang participation sa tibuok nga universo para kamong duha mo'y magkita, magkuyog, o magigugmaay. O ikaduha, kining gitawag na to procreation. Kini bang responsible parenthood? Ang pagbugkos inyong duha, o matagaan mo sa Ginoo, o mangayo ta sa gasa gikan sa Ginoo ni ining mao nga bunga sa inyong pagigugmaay, mahimo ba mong mga maayong mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Responsible parenthood. Nga hinaot unta nga og tagaan mo sa Ginoo, matagaan na mo sa Ginoo pila ka buok bata, you will raise them as good Christians. Not only Christians but good Christians. Mga good Catholics. Panikamutan nga mahimo silang mga maayong Katoliko diya sa ilang pagtubo o gani diya po sa katilingban sa simbahan. O sa katapusan, Marvin o Mitzi, kini mong adlaw, this is a day of the product of your discernment, the product of your choice. Marvin, magsadya ta karon, dili tungod kay nahigugma si Mitzi nimo, kun dili gipili ka ni Mitzi. Gipili. Big word kayo ng gipili, no? Manang pagpili. O Mitzi, magsadya ka karon, dili tungod kay nahigugma si Marvin nimo. Probably, initially, pwede. Pero, ang atong angay nga sa ulugon, you are chosen. Gipili ka ni Marvin sa daghan-daghang pulis nga pwede niyang pilian, sa daghan-daghang mga gwapa dito sa lubok nga pwede niyang pilian. Bisag si Mitzi, no, dito sa Pilar, ug asa man gani, sa iyang mga kasilinganan, sa iyang mga connections, sa iyang mga kaila. Pero Marvin, gipili ka. You are chosen by Mitzi to tie herself up with you until the rest of her days. O dili lamang mong mapanagpili, kamong duha mo'y nagpili sa usag-usa, kundi gipili po sa Dios nga mong kamong duha mahiusa ni ining mao nga kinabuhi. Again, Marvin og Mitzi, purpose of marriage, unity and procreation. O niining mong adlaw atong daygon pasalamatan ng Dios tungod kay gipili mo niya nga maghiusa. O Mitzi, gipili ka ni Marvin. Marvin, ipili sad kang Mitzi. Itong isunod karon ang pagpinayloay sa maong saad, ini nga maong sakramento sa kaminyoon. Mga minaluyamot nga Marvin o Mitzi, aniya ka mo dinhi aron paghingpit sa bugkos nga way pagkabadbad sa inyong gugma tubangan sa katawhan sa Dios. Ako nagapasalig kaninyo sa mga pagampo sa atong katilingban, aron ang Dios mubupo sa iyang daghang panalangin ug mutabang kaninyo diha sa pagtuman sa mga katungdanan sa kaminyoon. Ug kamo mga igsoon, akong hangyoon sa pagtabang kanila pinaagi sa inyong pagampo ug pagdawat kanila nga bag-ong kinasal diha sa atong katilingbang Kristohanon. Hangyoon kamo karon, Marvin o Mitzi, sa pagtubag sa tinuoray nining mosunod nga mga pangutana. Mitzi, miyanhi ba ikaw sa imong kaugalingong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugmang pangalagad sa imong bana?
Oo, Padre. Marvin, miyani ba ikaw sa imong kaugalingong kabubuton aron pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugmag pagalagad sa imong asawa? Oo, Padre. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mamahimong mga maayong Kristiyanos? Oo, Padre. Marvin ug Mitzi, sanglit bot man kamo magminyo, pagunitay kamo sa inyong tuong kamot ug ipahayag ang inyong tuyo tubangan sa Dios ug sa iyang katawhan. Mitzi, kini si Marvin nga niya dinhi. Dawaton mo ba siya nga imong bana, sumala sa lagda sa inahan Santa Iglesia? Oo, Padre, akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang asawa? Oo, Padre, o yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre, akong dawaton. Marvin, kini si Mitzi nga niya karon dinhi. Dawaton mo ba siya nga imong asawa, sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Oo, Padre. Akong dawaton. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, Padre. Uyon ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre. Akong dawaton. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug huna-huna sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo, maayo o dawtan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Ug ako sa gahong simbahan, sinaksihan sa tanan nga niya dinhi, nagalig-on ug nanalangin sa bugkos sa kaminyoon nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. Panalangini Ginoo kini imong mga alagad nga si Marvin ug Mitzi aron makabaton sila sa mga kinahanglan sa kinabuhi nga gihulagway niining mga aras aron ila kining gamiton alang sa pagkapot sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panalangin ni Ginoo kini mga singsing aron ang imong mga alagad nga si Marvin ug Mitzi magpuyo kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa ug sa pagbinuotan nga walay paglubad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mitsi, isulob kining singsing, timaan sa akong paghigugma o pag-unong kanimo, sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Marvin, isulob kining singsing, timaan sa akong paghigugma ug pag-unong kanimo, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mitsi, ako naghatag kanimo niining mga aras, pasalig sa akong paghalad, sa akong kaugalingon, alang sa imong kaayuhan, sa ngalan samahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ug ako kining dawaton. Marvin ug Mitzi, ako naghatag kaninyo nining balaang kasulatan o kining rosaryuhan, ang mga instrumento sa Ginoo nga maghatag sa kahayag giya sa insakto nga inyong padulngan. Malipayon kami nga mudawat nining balaang Biblia ug gikan niini hugtanamo ang iyang panghimangno sa Espirituhanon nga pagtuo sigon sa iyang kabubuton. Tukuro namo ang among pangandoy nga banay. Atong palipayan ang bagong kinasal nga si Marvin ug Mitzi pinaagi sa usa ka masipang pakpak. Alang sa atong balaan nga mahan dinhi sa yuta, ang Santo Papa, ang tanan nga mga obispo sa mga pari,
sa tanang dapit nga sila mudala kanato ngadto sa maslawom ug ubot nga pagtuo diha sa Ginoo ug sa usa ka lig-on nga gugma alang sa uban magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong presidente ug sa tanang mga leader sa gobyerno nga sila aktibo magpalambo sa mamithi sa kaminyoon ug sa pamilya sa kooperasyon sa tanan nga mga tawo sa maayo nga kabubuton magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga minyo nga sila mahimo nga magpadayon sa paghatag, makahimo sa pagpasaylo ug sa pagpangita og kalipay, paglawom sa uban, sa paglabay sa matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang Marvin ug Mitzi, usahon sa kanunay ang ilang mga kasing-kasing aron ang ilang panaghinigugma ay magdugang latas sa mga katuigan sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga tawo nga mga maskiton, naginusara, nawad-an og kadasig, o dinaog-daog nga sila mahimo nga malikon sa tabang sa Dios o sa tabang sa ilang mga higala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanan nga nangamatay, ilabi na sa mga paryente o mga higala ni Marvin ug Mitzi, sa tanan nga mitambong niini nga kasal aron sila makatagamtam sa hingpit nga kalipay ug hingpit nga katumanan sa kinabuhi nga walay katapusan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga personal nga mga panginahanglan nga atong maisgot karon sa kahilot magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Magampo kita. Ginoo, diha sa imong gugma gihatagan mo kami nini pagkalawat aron mahiusa kami sa usag-usaw kanimo. Mayngon nagihiusa mo si Marvin ug Mitzi dinhi nini sakramento sa kaminyoon. Sa ingon hiusaha sila diha sa gugma alang sa usag-usa kanila. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Marvin ug Mitzi, karon nga nakadawat na kamo sakramento sa kaminyoon. Manalangin ako kaninyo nga magpabilin kamong magmatinud-anon sa usag-usa. Mitzi, higugmaa si Marvin imong bana og pagmaayong asawa diha sa pagtuo, paghigugma og pagkabalaan. Marvin, higugmaa ang imong asawa. Ingon nga si Kristo na higugma sa iyang simbahan og pagpuyo uban kaniya diha sa gugma nga maunongon. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios pinaagi sa pulong sa iyang baba. Amen. Magiusa siya sa imong kasing-kasing diha sa malungtarong bukko sa gugmang timos. Amen. Panalanginan kamo diha sa inyong mga anak ug mga gugma nga inyong ibubo kanila basta ug sa kagatos kapilo. Amen. Ang kalinaw ni Kristo magpuyo kanunay diha sa inyong kasing-kasing ug inyong panimalay makabaton kamo higalang tinuod nga mobarog kaninyo sa kalipay ug kaguol. Amen. Andam kamo kanunay pagtabang ug paghupay sa tanang moduol kaninyo diha sa ilang panginahanglan ug ang panalangin nga gisaad alang sa mga maluluyon mo kunsa diha sa inyong panimalay. Amen. Panalanginan kamo sa Dios diha sa ilang kabudlay makapahimulos sa ilang bunga ang mga kabalaka dili makapag-uol kaninyo ni ang tinguha sa mga butang yutan-on makapahisalaag kaninyo hinunua ang inyong kasing-kasing magatiman sa mga bahandi nga gitagana kaninyo didto sa langit. Amen. Hatagan kamo sa Ginoo og tuig nga malambuon aron makaani kamo sa bunga sa maayong bahandi ug tapos kamo makaalagad kaniya nga makanunayon dinhi sa iyang gingharian sa yuta dadon kamo niya ngadto sa iyang tunhay gingharian sa langit. Amen. Og ang Dios nga makahagahom manalangin kaninyong tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dato nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan si Marvin ug Mitzi ug atong saksihan ang ilahang first official kiss. In a count of 3, ato ang
3, 2, 1. Floor made of grass. Your blue eyes make me wanna make this evening last. Put on an old song, put on that new dress. Tomorrow's coming, but it ain't here yet. We got stars outside, just you and I got this feeling rising through the ceiling, singing ooh, darling, you got me feeling alright. Let me show you I was made to hold you. So loose shoes and dance with me, dance with me, dance with me tonight. Dance with me tonight. We can just forget the deadlines, leave them in the 9 to 5. Let's not waste a night